Darling, unsa naman yung taon niya kung buhok ko eh? Pura na gid tawag bunot. Pariban na po si darling oy. Wah, dapat pariban ni darling. Okay, kwartar darling. Tanawa akong bugas darling. Gamay ra kayo darling. Tigo nang gani ni nga lugaw ni. Ulang ra kayo ning junjun darling. Tanawa nga ato ang gatas darling mo. Gamay na kayo gatas ato darling. Saan na darling? Ang tangitan. Saan darling? Dayon, ang bibiro ko sa ito ang junjun darling. Tanawa pating gamay na lang kayo na isa. What the fuck? Isang lang yung niya kayong nanan darling. Sige na, isawa mo ito ni darling. Ang buhok darling, dapat i-prayo ka na kang buhok darling. Kaya saan ito pagkagwapaan eh. Ayaw na darling. Matin ka, basa pa. Darling, may makalabas ang gapan. Sige na darling. Lah, darling mo. Gutom na po darling. Kaya sa darling mo gatas ang patot yung darling. Sige darling. Darling. Junjun. Jun. Darling, mana ka pangugas sa plato da, darling? What? Wala pa gyud darling. Sao naman tao niya. Wala gyud bugas ani amo. Wala gyud tay gatas. Sao nang pagkabuhi ani. Apay ako ang wala ko bra. Wala. Natutoy na lustrin. Darling, alis ako darling. Kinatulog darling. Kinatulog si Junjun. Asan ka, Jun? Ay, darling. Bigat-bigat kasad ka. Pag nalutas itong anak gani. Sige, darling. Sige ako, darling. Ito sa tulog. Saan darling? Sagot darling. Kung surupan niya ito. Ito yung mo darling. Wala pa darling eh. Yan hirap ka dali kay kung ang susi ko sa imong tuyo. Natulog na si Junjun darling. Ito ang sige na darling. Si Junjun wala kita kapalit ng gatas. Sundan pag ibigay mo. Ang bata dali. Hindi mo lasan yung patay niya. Ay, naku Junjun. Darling, natulog na siya. Ang labing darling.
Junjun bis nasudan ako. Kinda ni si Junjun. Basta ko panghugas ito darling ko na bahala ng bata. Ikaw matakas. Miss naman mo na nakita ka. Imo pa diyan tanpugan mo sa lambing. Imo tanpugan mo pag lambing sa imo ang mga vlog. Ay, wala na kung unsa akong buhaton. Mga pan na lang ko. Nagwapa man po ko. Hey, what's up mga kaloslos? So salamat tayo sa pagtanaw sa mga videos o padayon lang og tanaw sa mga videos. So dahan ba nag-upload ng about 2 videos. Salamat tayo sa